kining kabus kong balak. Naglukdok kini sa uluhan ang atong kalikupan. Pagkalisod na gayon karon sa atong kalikupan, kumanhap sa kinabuhi ato karon nga gisagubang. Kansang kinaiyahan sa uwan nga katawhan, kini ilang gid pa namas tamasan. Oh, pagkatamis palandungon sa kinaiyahang panahon, nga diin atong mahanggab ang labas nga hangin sa limpahon nga kabuntagon. Apan karon wala na, kay wala lang nila kuna-kunaa na tungod sa ilang mga basura ang palibot nagarabi na ang bahua. O kining tanan alang gihapon kanato mo resulta. Sa dili pa ako mutaliwan ning bantawan nga akong gitindungan. Ako mo ingon nga atong tambayayungan ang nagkagusbat nga kalikupan. O kansang bakanting luna atong pagatamnan. O aron ugma damlag atong mahambin pagbalik ang katahong sa kinaiyahan daghang